And so, hi. Before ko mag-start, gusto lang na ako nga mo congratulate sa imo. Ikaw nga nagtanaw ko. Gusto lang na ako sultian nga love kayo ka ni Lord. Siguro naguna-una kang nalain na si Lord sa imo. Tungod sa imo ang kaluyahon na usaay ang imong yun na nga ang only solution is undangon ang imong pagkakristohan. But I'm telling you, gusto ta kay congratulate tungod kay palangga kayo ka sa Ginoo. Buot ba pasabot ana nga okay ra ni Lord nga makasala ka? Dili. Buot ba pasabot ana nga ganahan kayo si Lord nga makit-an ka nga perminti na lang magpakasala sa imong pagkakristohan? Dili. Gusto lang ta congratulate igsoon tungod kay bisan pa man sa mga dili maayong panghitabo sa imong kinabuhi, wala nimo gitugutan ang imong una-una nga mo'y magdumala sa unsay buhaton nimo sa imong unya. Tungod kay daghan mga tao mga igsoon tungod sa ilang kaluyahon nag-suicide sila. Daghan mga tao mga igsoon nga tungod sa ilang kaluyahon nagbuhat ng dili maayo sa ilang lawas. Daghan mga tao nga tungod sa ilang kaluyahon nagpataka na lang og desisyon. Pan sa imo karon nga naa ka sa imo ang grabe nga mga weaknesses sa imong kinabuhi kung asa ka dapit luya sa imong pangalan. Sultian ta ka, congratulate ta ka tungod kay taliwala ni anang tanan nagpabilin ka sa presensya sa Ginoo. Unta igsuon ka ng imong kaluyahon dili na nimo himuon lagi nga solusyon para undangon nimo imong pagkakristohanon. Tungod kay kanang imong kaluyahon himo igsuon himuon na nimo nga kanang gamit sa imong evaluation sa imong pagkakristohanon. Sa imong pasabot na ako igsuon. Buot pasabot ana nga kung inani imong level sa imong faith, dayon natintal pa ka sa imong kaluyahon. Dili na nga imo nang undangon ang imong pagkakristohanon but imong buhaton imong i-realize nga kinahanglan nimo patasan pa ang imong level sa imong faith sa imong pagtuo. Og daari na imong pagtuo pero natintal gyapon ka, patas ina pud ang imong pagtuo. Andod patas ina pud until ma-evaluate na nimo imong kaugalingon nga wala na kay kalipay og wala na kay kagana mo buhat og imong karaan nga mga pagpakasala. Igsuon sa ato ang pagka dili perpekto, dili na nato himuon nga rason nga mapalayo ta sa Ginoo. But himuon na nato igsuon nga pundasyon sa tong kaugalingon nga we really need to rely on God. We really need more prayers, more worship, more thanksgiving, more declaration sa tong kaugalingon nga we are better than our present condition. Igsuon kanang imong kaluyahon karon dili lang ikaw ang nakasinati ana. Daghan pod Kristohanon nakasinati ana. Daghan pod dasig sa una nga nakasinati ana, pero ang ilang gihimo wala sila ning undang apan ilang gisaligan nga sa panahon nga mas magpaduol sila sa Ginoo nga gamhanan, kayang bag-ohon sa Ginoo ang dagan sa ilang kalibutan. Mao lang to igsuon, ako kang gi-congratulate dili tungod kay makasasala ka, but gi-congratulate ka nga taliwala sa mga sala nga nimong nahimo, mas gipili pagyapon nimo nga mopaduol sa Ginoo. Ug sa mga tao nga naguna-una og dili maayo sa ila ang pagkadili perpekto, sultian ko kamo himuon na natong himuon na nato nga rason para mas musalig ta sa Ginoo nga walay laing gusto kundi makita niya nga ang tanang tao mabag-o pinaagi sa iya ang dakong milagro. God